City Mayor dinis Cagayan de Oro niya din sa studio si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Good morning, Mayor. Ay, Romy, good morning. Ditas, Good morning, Mayor. Tanan yung mga kauban din sa DXIM, Radio Pilipinas. May buntag, and of course, atong mga kaigsunan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, may buntag kaninyo, and the rest of Northern Mindanao, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, may buntag sa diha, and of course, Caraga and Zamboanga Peninsula, Tibok Kalibutan, may buntag. Mayor, unahon ko lang tong may Sige. tungod sa kang traffic enforcer Mark Langham Okay. kay lagi no luoy po kay ang kahimtang niya ang latest karon ang iyang amahan Lagi? sa sobrang kasubo sa gidangatan siya nga na siya gud mismo giatake. Lagi. Unsay update ni Mayor? Well, kuan mo ka na under investigation sa police and nailang mga leads, but I would not be at liberty to disclose kana mga leads kay ma-preempt po niya ang ilang investigation. But mismo si Colonel Gakal na istorya nako, Colonel Warlagdata ng atong RTA head, used to be a police officer. So, able sa siya who to contact and unsay mga protocols diha. Now, I understand na organized na ang SITG. It's a task group. That's at the police level. And then, nagangyo punta sa NBI and sa CIDG to reinforce our investigation team, ang police. And hopefully, with the help of other agencies, accelerate ang pag-solve niya ng problema. Kung manitabo ka to kang Mark Mayor dagan ang nanggawas lugar nga mga suggestion nga unta kini mga law enforcers, mga traffic law enforcers armaha saan patatagan og armas. Lagi, Pero doon na say uban nga supak sab sila niini, sir. Lagi, kuan man na, lisod man nga mo react kita impulsively, no? I have talked to, by the way, Colonel Warlagdatan yesterday, Monday, uban ni Teddy Sabugaa and then Oliver Ihipto, and ang istoryahan tong incident, kanang call nga armahan sila, naamantay gun laws, Romy, no? And ang RTA is dili kana sila part sa police force. Dili part sa police force, no? Pwede man, pero you'll have to analyze it very carefully. Kay delikado man sad kung armado, magkalalis and all that, daghan ka ano. So we'll take that up very, very carefully. And ang importante is may ako instruction kang Colonel Borlagdatan, training sa mga RTA. You'll remember nga Colonel Borlagdatan joined RTA only in January. So wala pa gani mahuman ang duha niya kabuan, no? So he's still adjusting. And although in spite of the short period of time since he assumed office, akita nato na yung mga improvements sa RTA, no? And naapakining dili man sa traffic lang ang trabaho na sa RTA, appeal po sila aning road clearing. And traffic is by itself very ingonta, di man controversial, pero walay ganahan nga badlungon sa traffic official. Walay ganahan nga dakpon sa traffic official. So kung ang gina lugar kanang nga trabaho invites kung lugar kanang a counter reaction, no? That's a given. Samot pa sa road clearing. Okay?
ang road clearing is not easy. Sayon ra kayo na i-analyze nga kuan ka na national road ka na so tangtangon etc. Sayon ra kayo na isulti. Pero sa pag-implementar niya napaka komplikado kayo, no. Unta masabtan ni sa katawhan nga daghan mga butang sayon ra kayo isulti, sayon ra kayo labi na og i-analyze, magkomentaryo, sayon ra gyud kayo pero buhaton dili sayon lisod kayo daghan komplikasyon, no. Mo po na sa kanang kogon kanang mga merkado nga siyempre mga daghan mo gid mangitag pamaagi nga makabaligya bisan pag bikil lugar supak sa regulasyon etc. no. So munang ang kuan ako is ang RTA daghan akong kuan ni akong simple raman akong instruction kang Colonel Burlagdatan to reinvent the RTA. Dili armasan, no. You don't make the RTA effective simply by arming them. You might even be creating another monster, no. But to reinvent the RTA, no. And what do I mean by that? Inang siya we have to provide number one atimanon ang ilang status na pa yung RTA nga JO, no. Atimanon gyud we have to be very very focused dias pagatiman sa RTA. Number two, screening. Dili inang ko siya likay na ta ng mga political accommodations. Lugar ibalo ka naman ang gobyerno daghang kay rekomendasyon sa anak, rekomendasyon sa igagaw, rekomendasyon sa paryente na siyempre mga opisyalis City Hall labi na mga politiko di magina mo balibad no. Munang ako mismo dili ko rekomendar, dili ko na style mo rekomendar dito sa department head. Ang ako gani is na mo apply sa ako inon ako pangayo sa endorsement sa department head. The department head has to decide, has to recommend. Dili ako. Kay that's not the proper way of doing it. Now sa ganung promotion, I will never tell my department heads nga i-promote ka na kay Mayo, o i-promote ka na kay Daghan Parinti, o i-promote ka na kay anak sa kapitan or igagaw sa kapitan. I have never done that and I will never do that. Ang idea is imong i-professionalize. Na muna akong ni Colonel Burlagdatan, you have to be siguraduha gyud diha sa RTA nga ang screening, sunod conditioning, physical conditioning, mental conditioning, ilang training, do they mga situational trainings, no. Dili ang naandan manggod sulod sa RTA na employment lang mo kana wrong, employment lang na nahitabo na to kang kabingas na kato bahin siyempre na reaksyon dito sa merkado na nawadan og panginabuyan etc. Sunod karon na ang langaw, no. Na akong tanaw sad nga timing sad nga naanay bagong head ginan ako si Colonel Burlagdatan. That's why I hired you. That's why I invited you. He did not apply. I asked Colonel Dampal, tagay ako og palihog recommend somebody nga retired policeman na bata-bata pa. Kay ang akong natanawon diha is ayuhon ako ang enforcement. No? So, anugon lang, but I hope nga lesson can be learned from this. Kuan gyud atong yung i-professionalize, atong
and the term I used ng Colonel Borlagdatan is reinvent the RTA. Don't make it just like the RTA that we used to know. Don't make it just like the RTA that we had been very much familiar with. Atiman sa traffic, mandakop, na ay kinahanglan na ay personality. Sunod ikaduha or ikatulo, no? We should work closely with the police. Work closely with the police. And yun ang ko sa siya. That's why I wanted a former police officer to head the RTA, because I want a closer relationship between the RTA and the police, aware of the limitations of the RTA. Na kinahanglan na kay police para kuan kay ang policeman kuan lugar magtaan sa tao. Muna ang kulang lugar gusto ko is how do you transform the personality of the RTA regardless of who he or she is, no nga di lugar dali-dalion lang og sipa o laparo sa dia posilon kay mataha ang tao. He or she is viewed as somebody who has the authority. Lugar dili I want a deeper transformation. And of course daghan pang mga mobility, kinahanglan nila mobility. And then bisan gani uniforme dugay na ko sulti sa ila nga pagkuan ka mo og uniforme nga kanabang maila sa tao ba nga uy RTA respected, no? Respected. Pareho na atong disaster. Kana atong disaster kita na sa tao na ay respect, na ay kuan ba nga uy niya na atong disaster risk reduction. Na ay kuan ba na kredibilidad, no? Unang inang ko sa Colonel Borlagdatan atong buhaton sa RTA ang atong nahimo sa disaster risk reduction team. It's going to be an institutional change, and that is what I want to happen. Thank you, sir. Follow up lang, Mayor. Yeah. Mayor, kada ba mag-road clearing ang atong mga RTA? Dili ba nga? Sa tawag na? Let me clarify that. It's not the job of the RTA alone. Oo, naabay mga pulis? Composite ka na. Ay, mo na Composite akong ka question. na. Oo. So, ang RTA, lugar kay sila man ang familia, Oo. and sila man ang na-assign diha, naasad sila, and to help. But it's not just the RTA or any single team. It's a composite team. So, naagay mga pulis, Mayor, Naaman. nagauban gid sa Naaman. ila. Katulang, naitabo ato, nagmerienda man siguro tong the whole team. Duha sila nilang ning adto sa pikas nga side of the road. Ngita siguro og tubig kuno, no, nagbaklay lang sila. Pero ang the bulk of the team to sa sabal nga side, no, nagkaon. So dili na RTA team alone, ang composite road team. clearing, composite team. And Mayor, atong nasayran na ay reward money nga makahatag og Yeah, info. Is this ako- from the city mismo? Yes, din? yes. Ang ako lugar is kinahanglan ma-solve kini ditas kay lugar to give justice to Langam and to his family. And anugon, bata pa kayo, sunod akong nahibaan, very conscientious na empleyado, tarong empleyado, walay padrino kini ng politiko, walay padrino kay ako ibaan man ako diya mga empleyado kinsay mga padrino, ilan ako anak ako mo nang kanan, pero kini sila nga nag-apply on his own, na interview on his own, gidawat on his own, on his own merit.
on his own merit. So how much, Mayor, ang gihatag nga rewards for any information? 500,000 ang atong set aside. Now, I understand ang City Council sa to na Mura gusto nila dugangan. Oo. Ah. Lagi, tagal siguro ilang kwarta. Pero kung nga na, nagpakita na ito pagi. And tanan, Mayor, nga mga sa burial expenses, inana i-shoulder ni siya sa city. Everything. I gave instruction kang Colonel Burlagdatan the night of the killing. Number one, siya mismo ang sulti sa pamilya. Number two, at Timanon ang tanan. Lungon, funeral services, etc. And I think the family decided nga dito sa Malasag ang wake. Na okay lang, basta ato yung tabangan. Thank you, Mayor. Sa panahon karon, Mayor, nga di na tumatagan, kalit lang doon na may tabo nga crime. So, kinahanglan siguro atong i-oblige ang atong mga barangay nga magbutang sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga CCTV, makatabang kini sa pagsulbad sa crime, sir? Well, kuhaan ka na may mga initiatives ang mga barangays niya na. And ang kuhaan lang is ang area. Ang area, di mo makover ang tanan, every square inch of your barangay. I think all the barangays have CCTVs already. Pero di mo makover ang tanang square inches of your barangay. So, kuan lang, they're aware of that. Ang importante lang sad is kanang barangay tanod, no? Usapod na sa akong kuan ni Colonel Burlagdatan ang pag-mobilize sa barangay tanod na you'll recall nga 2 years ago, we launched the Barangay Tanod Development Committee. And man ganit ay monthly honorarium nga 500 pesos para sa Barangay Tanod. No? Limutong akong kuhan sa ilang Teddy, I asked the question, okay ba ang lakaw sa atong Barangay Tanod Development Committee or basig ningas kugon lang, may lang ta pagsugod, pero pag-sustiner problema. Unang usasa na sa akong mga puta na. Okay, sir.